Good morning guys. Sa atong tanan atong oras karon is alas 5 na sa buntag sayo guys. Mga pay pagbangon. Nagkamatamig ganina guys mga alas 3. Nagkamatamig alas 3 guys kay na kuan ang kuryente ning brown out. Nga ining buto na po diri nga kuan sa mga transformer. Ingon ana gyud na guys, mubuto gyud na di ari kana bitong ma-short sa kuryente guys kay pila may kabalay di ari. Pagkahuman na short sa kuryente. Mo to ning buto nakamatami alas 3. Unya, pa na lang po kung naglungag dayon ka ganina kay sayo pa man kaayo. Mo tong ako ang gikuha ang kuan ang cellphone kay di kuan akong flashlight kay dire sa sulod wala man mi kuan di ari guys, wala mi ka ng solar. Ang solar namo naraman sa gawas. Mo to nga giun ako ang cellphone niya pagka alas 4 kape nimbalik ang kuryente. Ato nga si Banana ang kuan ning bangon gi off niya ang cellphone ang flashlight sa cellphone. Nya karon guys nagkilis na pud ko sa bugas kay maglungag ta kay karon di ay abi na ko walay kuan lakaw si Banana ron kay Friday man. Naada sila lakaw sa iyang bus kauban niyang mga bus sa anong panahon. Yara nga tong bugas guys kisla na to. Pero dali ra po na siya mo di. Kuan ra mo no, hapdi ra mo no. Hapdi ra po na sila guys, muli ra po na siya dayon. Kay ada sila ko anong dito. Karon jud sa gara na kamo na di ka gana pasilon di ari ba kay. Sa gunsa ra ni masima-sima simong babab sa panit sa itlog. Kanon kanay ko alerted ba guys. Unang dili na ko na siya diri pasudlo na kay unsa lay masima-sima niya guys. Ang kanang mga bulak na ko nga kanang snake plant ipangbutangan ako nagpanit sa itlog na hurot pila na hurot kay ang kanon. Ini gini ano. Guys. Tik na to na human. Ikaupat na ng kilis. Ikalima. Ikaunom. Sabaw na gayon. Ang gani kay naapay agas. Pero mawala na po ning agas niya. Dapat o niya. Ako hinay. Puno ang punita ng ang trapo. Labahan ako naroon kay ngay duha ka trapo nga giihian ning Duracell. Ako nang paagasan karon ang trapo di ako sa gawas kay karaon niya labahan na lang. Kay di mo di pa man ta kapakang karon kagamit og pakang guys kay pati pa ba sa iyo nga tulog ang mga silingan. Nya nasa ko mapakang-pakang ka diha. Nakadisturbo ta doon ba ito balay sa mga silingan dira. Nakadisturbo ta. O ta pwede magpakang-pakang buhaton ako ani. Ang kuan, ang trapo akong ipatunong sa tubig. Dadan! Dadan kay ko na ni Dudong ay kiat siya pero buutan. Di pareha ni. Mura po, para sila og kanang kuan ni Patpat, kanang batasan ni Patpat. Sipat pero buutan. Dong! Kiss mami dong be. Kiss ya mami. Kiss na mami dong. Si Dudong gamay na ako guys. Palangga sa gay na ako. Sipat siya nga pagka dugi pero buutan ba sipat nga buutan. Pero mo lagi na guys kuan kay sila ni Dagol kanang nag World War 2 sila. World War 2. Dili na sila magbalik ni Dagol siguro guys kay magkita silang Dagol sisig kuan nila ma sarado na yung kuan kay narabot to sa kong vlog nga kuan niya. Ang gani kay na tamburan ba nako dayon.
Diri ra na ako ni himulan ang mga trapo guys. Dong, dili man ni diri sa sulod dong ha. Dili ni si banana guys. Ay, na. Ilan man na, kay manuktok naman na yung tingog pag naanak ko. Ano si Dagol? Ako na isulod si Dodong guys. Ulit na, ano si Dagol? Ay, ang ulo na gunitan mo na si Dodong amay. Palanggat ni mami eh. Dodong gamay. Ay, Dodong Dodong. Dagol! Yung mga ihi. Tapos aling pagawson si Dudong gamay guys kay nana si Dagul. Nanirapo ko ihi sa terrace guys kay tagag ihi. Kating gira sa ko ang gara kay na siya ay basta ka na. Kuan magpapansin mo na siya loob ya siya sa puton ko tungod sa paggara kay ma-injury ko. Maigo ko sa iyang mga tiil, sa iyang mga kamot. Nila ko bekin ng tawo. Injury ta guys. Diri na ko gimulan ang trapo guys kay baka diri na lang po na ko nilabahan kay di man ni kayo hugaw giihian naman ni. Laban guna ko ni din ang trapo guys kay di ko ganan magtapok sa kuan. Magtapok sa gawas. Silda. Ano siguro sa bunto sa kuan. Ya, dili mo sa bunto ya. Bakit tuwi o silda ay. Diri rin ako nilabahan kay. Orang kuan na. Ang agas guys, hinahinay. Uy, natuluan na. Hinahinay ng agas guys. Pero puno ang pagtatanan noon.
naon na ako ni guys. Kaya dili man siya hugaw. Kaya di pa ta pwede mamakang ron. Kita-kitang sayuha. Tayo pa kayo sa punta. Magsaba-saba na ta. Gas na. Ito na ipuli. Okay ba ako ganso? Hindi na siya baho. Guys. Ako dahil yung sabnan ang ato ang banggira kay para musina na po butangan na to Clorox. Di na ba? Na-olimpyo man namang trapo guys. Oh, di na siya hugaw kay. Pilit dit ang iyang kuan ay. Iyang ihi nindot itong pakungan. Ako na lang may pakungan. Ay, di ito man namakang ay. Mas madugay magitan sige ng ano dito. O baka kaning isa ka trapo ang bahoan. Mike, lain nam sa mo. Kaya nung sa din ako nag-feel silang Nikki guys. Kinikas na apa sila diri guys. Kaya na pala itong humulan. Para ang anso mawagtang. Nikki! Wakwak! Dali dire kayo mag-inang tagpil. Ale! Nikki! Wakwak! Nikki. Si Inday, wala pa nadali. Ali, naunsa na ka, buros na ka. Yung mga anak, di mo, ipanghatag lang nato na yung mga anak, pero ang kakapunan lang rin, wala, asa na to? Bulog. Araon, asa ko ang nilasa sa balibo. Likod ko mapil. Ako'y kabawi, ginawa ko, Lord. Wak. Wak. Ay, wala isman man na. Ato bang mami? Naglibog, di ko anong pills guys. Ay. Anak siguro. Anak na. Anak lagi. Maglibog ko anong pills guys. Tawag ko. Dali na wa. Inday na lang ang wakainom of pills. Inday na lang ang wakainom of pills guys. Mag-init ang tubig. Okay. Yung kape na si Banani. Yan, magluto din ko sa kuang herbal ron.
Di naman dahil siya baho. Ang kana dito nakabaho. Di na dahil siya baho, guys. I never forget. And pero mas nindot magutong pakangan, guys, kay ang pakang manggod dili na gid siya manimaho. Pero di naman siya baho, oh. Di para sa pakang na ipatang. Wala naman. Mut na. Kari na pong isa. Dili ni bugaw ang mga trapo, guys, kay ihian naman nila dit. Kung si Inday po duty, kan ako ang dogi nga bayi na ako. Kung kaihion na kayo na siya, guys, laban nagpuyan namin mo tindog ko sa kay mamuko na siya, tadlawon ba kay mugawas. Huwag na yung tinggawas, guys, tadlawon mga para ganina. Alas 3, gusto siya mugawas niya. Gusto ko mga break ko portahan nga, alas 3 pa. Mahadlok ko mga break niya. Wala pagi kurente. Wala pagi kurente, guys, mauto nga. Wala na ako siya giabrihan, wala na ako siya gipagawas niya. Kaya na siya, pag hiyo na kayo na siya, dire po na siya sa trapo mangihi. Pero okay pa ang baho sa ihi sa dogi, guys, kay sa miming. Kay ang miming, grabe yung kabaho ilang ihi. Pero akong ubang mga miming, mangihin na sila dito sa gawas. Kana ra gyud si Rosel mo diri sa sulod, kay di mo na mo napagawason, guys. Naramayin sa sulod si Rosel. Makagawas to na siya, di ara sa terrace niya, bantayan pa gyud nako kay diri sa mo ang kuan, guys, diri sa subdivision na mo. Daghan na kay mga Persian nga wala diri kay dili man gud na sila makagawas, guys, di nakabalo mo uli. Una nga si Rosel kung ako na siya pagawason di sa terrace. Kay bisag na ay kuan, guys, bisag na ay kural, moambak man gud na makaambak naman siya, guys, makagawas na siya. Una nga bisag na ay kural among balay, guys. Ako ra gihapon na siyang bantayan kay bisag makalusot unya dito sa bangag ba. Ha? Oh. Na, guys. Nag-utilisin na kag-britse. Mawala ra gid ay ang iyang baho, guys, kung ikuan nang gid siya. Ihumol. Ikan na sa anak ka ng sardinas ra. Ako din. Kaya ang sobra ko ito sa dogi. Ha? Hindi pa ako sa Corn beef yung ganang guys, sardinas na ito. Sardinas ra, kay i-open ra. Kaya ang sobra, guys, ako ipasulan sa mga dogi. Kaya unya rami mga merkado, guys. Unya dati. Anyang gabi, kay barato man. Anyang gabi, guys, ang mga isda, barato na na siya kay padulong na sarado. Kami magkuhan unya may magsupas ba? Magsupas. Oh. Wala pa ko kita. Sukuan. Nah, kasi aron man ko. Na, okay na, guys. Smooth na. Hindi siya baho. Hindi mo ko pwede na mamakan ganina, gay. Porque pangipita, makadistribute sa sulingan. Sigka kang paka mo. Hindi man ako, gihumol na ako ang trapo. Panglaban ako ng mga trapo diritanan. Kimitras na apay aga. Tiglaban ka po, nilagaw ka ng labas. Uy, kahilas mo sagpaon, di ka diha. Ang mata.
guys. Labadang. May trapo sa itong kwarto na ito dito may katong ano sa trapo kay manimaw kung ano sa dito. Duda na hindi ito ihi. Kang gusto kay baho. Okay yan to. Oh. Si Inday dili ba kayo ang hitog ihi. Di Rosa may grabe kay ka ang hitog ihi. Ang laban na lang akong trapo tanan guys. Trapo sa kamot. Trapo sa lamisa, din trapo sa salog na mo. Ako na lang gipanglaban kay may pasapay agas kay unya mawala na din ni agas. Kaya man ako diri guys, dito na punta sa gawas, magkuanta. Kuan sa pupo. Tipos. Kasi aron kay ko. Ano? Napatay malunggay diya. Malunggay na ko dito may kanyang tubo na po may. Katong dito pero dili man siya tunong og ng prutahan o di ba siya tunong kay paana man siya. Pero atubangan mo sa balay. Okay ra siguro na eh. Aron ko. Ini rin ako rin hagan ang sunod. Rosel, ang sunod sa imo hagab sa mukhaon ni cat food ga. Si Rosel. No. Pagkakita yun sa kwarto, nagsulod, magkuhan din. Mugaw naman na imong mga kuhan ga. Labhan na naugma ha. Tanan pantalon mo, labhan. Ay, kung ikaw magkuha, kay magbutbuot ra kung siya ipalaban niya. Nadako do siya glawas, guys. Nangunot ang mga lawas. Mong gym sa una ba? Naku, nangunot na. Tigol its na. Kato bang chinelas mo dito ba? Katong kapapang ako, gamita ba to ba? Basa ito. Basa ang... Isulod. Ingon ko kato gamita kay para na kay chinilas. Pang-impyo. That's a uniform. Rosel, pag gaw sa ganina alas 3. Si Pering nara diha natulog nara diha. Nya wala iyang pagkaon na ito gisang apito na ko dito. Ano? Oh, akong ipakaon mo tuming naog ning kaon dayon. Basta ulan-ulan mo uli diri di na siya magpundo pag magulan-ulan. Kuan may ganina mo ning kaligsik din. Sa una dito mo na siya magkuan sakit akong mata nakatulog na ko kagabi igtarong guys. Ato isang gabi wa ko katulog og tarong kay tungod atong kuan atong kape nga akong giinom. Gabi ikaw sa Ginoo nakatulog na jud kog tarong guys. Nami na kong tulog gabi Nangatulog yung banana mga sa oras mga alas 10 no. Ako mo sayo natulog guys mga alas 9 kapin alas 10 pa to. Dili ay natulog dungan besig tagtulog ato. Una ko nakatulog. Kato pa lang ito may mong giinom. Strong coffee. Kasi giguglan to sa mga mangga ba. Hapit na gid siya managkunay. Dako kay dito to man sa kuan an tirador Ami kinagkanang ginamos na ako diha umal. Usa kay na akong ginamos gaba magduha na nakabulan kapin. Sa man nakakilo god dapat ang isa daw ka kilo kay kuan daw ang asin ana kanang tunga o isa ka kilo. Tunga man siguro tong gingon. Pero kana man gud siya gud kay nalimtan binang isdaan na buntagan bito na kuan. Pero mao gid nila isa ginamos pabuntagan gid og katulo. Oh, kay kato sa una sila Uncle Buboy maghimo ginamos. Pabuntagan dito patulo nila inday Cheryl. Mutong malos kay kuan mamalos kay matangan daghang kuan ahos. Dating humuta sa ginamos sila sa una
Maghimo gito sila tag isa ka balde sa una. Oo. Kay dito raman sila magkuan sa una sa Peaceport. Barato ra kaayo tag 2 ang kilo sa kuan. Sa kaning mga lupoy mo tong palit sila patindaghana. Itong gagmay ta kayo nga bulinaw ba no? Katong tag 200 ang kuan. Kato ni kuan. Katuyod. Yung ba? Lagi palit ato pon. Talagsaon ra man dito sihag man to. Talagsaon ra kaay tong nay mo maligya ato. Yung binog testanan to man sa bitang ito ba? Pare na no? Oh. Kato ganing gihimong ginamos ni Linlin gani sa kuan. Wala sa katong San Miguel. Dito mo sa munisipyo anak maturon San Miguel. Kilid. Kilid sa munisipyo. Wala na mo ulit sa galing. Sa ulit na bahapon ta to nangyari na. Wala kay siguro ko yung asawa. Tama na do, dago ay inday. Ali diri kay mag-inom tag tambal day, beautiful. Anday. Ali ari nga ni mami dali. Isa kong mga dogi ay. Dali diri mami ali kay mag-inom tam ko ay. Di mo po na sige pwede labhan kay mawala ang color ana. Dutang yan nagdagang perfume. Ang kana mga diplor di banana nako guys, dili man po nahugaw ihang mga sanina kay naraman na sa opisina, sakyanan, nya aircon. Dili ra naabog yung sanina. Kana yung mga dikolor dili kay nako na sa ganang so auto niya ikaduha ay nako labahan kay ngano mausab ang mga color. Makuan ma-fade. Nya ako ra ba mula ba bisag dikolor ako ang brasan mo nang dili na ko na sige laban yung sanina. Pati yung pantalon, dili na niya sige ipalaba. Kaya kung ako'y pabuton, sige yun ako naglabahan. Kaya di ko ganan maglantaw na yung pantalon nga murag. Kuan, pero dili ba hugaw yung pantalon. Kaya naraman nag-office siya o ganing sakyanan, raman na siya. Ugma, laban ako natanan yung pantalon, ugma. Kaya kung ako'y mukuha na yung mga bulingon, ako'y mukuha, di na siya kabuot. Ha? Akong gipagawas kay samo kasi gaon ang itlog diri una hor hapit na ni nahurot ni itlog diri kinaon niya. No man na inday. Nya ra mo ligoon ni mami ha kanang kuan na gid ang lawas ni mami kanang okay nang pamati kayo. Kagahapon wala jud ko kakuan ani nila kay mura ko galutaw sa kuan sa kanang di ko mutunog ko sa cement kaning tiles mura ko gagalutaw. Sayunan kagay sa ko ang tulog kagabi kag-atos ang gabi mo ngara sa mga 30 minutos. Nya manok-manok pa jud pagkatuluga. Ay Ginoo ko nya wa pa jud ko katulog anang hapon guys. Unsa kong gihimo nagkuha ko dito Glutternet kay kung makainom tag Glutternet lami jud itong tulog ana so nagkuha ko Glutternet guys kay para makatulog ko. Giinom pa gyud ako guys init-init pa gyud ako giinom kay para gyud makuan gid ba nga makatulog jud ko guys. Sus ug sa dihang wa jud ko katulog guys. Sa unsa na akong buhaton guys, nagkuan na lang ko diari, nagtrapo-trapo na lang ko diri, nanilhig na lang ko diari, nagkuan ko sa mga bangko. Wa jud gyapon ko katulog guys, oy. But na lang. Ugma ra ko manglaba oy. Gamay pa mo ng bulingon di ana mga napana sa mga upat ka kuan. Bulingon. Kaon mo niya na day. Naluto na rice may. Gamay ra man na imong gikaon may. Nya asa mo mangaon karon didto nga. Kuan na man kana yung adtuon. Hindi rin guro. Hindi wala man jud may libre kaon didto karon kay dili man na kuan, dili man na kanang mag-count sa na counting. Gamay ra kay ang gikaon. Pin shop. Ang sa gata na sago no.
Kato man ang sanina bitaw may nga kanabitang gipang sell. Dahil ra gitong mahalon. Atong mahalon ba tong pare tong gipalit nato ba tong white na ko og yellow mo to'y mga mahalon kay ang iyahang tila kay nipis. Lagi mo. Tagkuan ba yato tag 900 kapin ba yatong isa ato tong akong puti. Nara na siya anang mga 200 kapin kay ihabitang tila bagaon man. Na buhi pa antud karon buhi pa kung sanina nga katong pinsya puti. Og ang yellow wala na ko ganahi kay kanang gipangkuag alamigas mo na din ako ganahan sa mga branded nga sanina ga kay kanang kanon sa mga alamigas gagmay tamis siguro kay silang pamati. Ako katong mga Levi's bitaw na katong gikan ko sa gawas mga Levi's nako nagipang-ura na nako karon. Mo na din ako ganahan kuan kay nangabuslot na nangakuan. Katong isa ginako ka Levi's nga sanina ginako nga kwilyo. Akong gihatag kay buslot oy. Akong giamping-ampingan butang na ko silupin iyag human og kanang laba. Sus makuan man kanon man oy puti nga po ko ng mga alamigas gagmay guys ba kanang mamaap. Kay kuan kanang mangaon sila sanina nga kanang kuan guys kanang mga branded. Mga buslot ako mga sanina guys sa una mga sanina ako sa una abroad pa ko guys kay ang dili nila madulot guys kanang sanina nga polo. Og sanina nga kanang puma. Kaya kung puma karon man nabuslot nakuan lang na nabutangan og chlorine mao to ako na lang kuan uran kay na kuanan og chlorine ba na piksan unya ang kanip mo lagi na akong giingon guys kung atong sanina nga di color kung ay may na magsuka na kana to mga sina nga di color kung sige na to og labahan mausab ang color mao to nga mao gyud na ako mga sanina sa unang abroad pa ko guys mga branded gana ko mga Puma kanang mga Hermes kana dayon Gucci ako sa nga Gucci kuan lang Puma Hermes ay katong mga polo o mo na mga Levi's mo na ako mga sanina sa una lot dayon ang uban pud sa kadugay guys na kuan na mga malustred gyapon guys bisan pag branded ang imong panty guys malustred gyapon na pagkadugayon maabtag mapila dugay lang siya makuan guys maabtag pag pila ka tuig ginamit pero pagkadugayon malustred A few moments later. Loy kay compression guys on sa kana yang gisimot-simot in town diha oh. Uy, sana mo gikuhit diha. Yan siya gikuhit guys. Kuyawan na magduulog kamera. Uy, hala may isangat na ibutaw na dito ang kuan may kay makuana na niya. Gato sangat dito. Gusto siya makaog tinapa. Ang problema guys, magproblema ko na niya magkaon siya tinapa kay nga no musuka na siya. Sayang pamati lami kay kaon gid siya pero dili niya makuan ba. Madawat sa iyang tiyan, di madawat siyang tiyan. Hi guys, good morning. Oh, na dayon. Yeah, hi guys, morning guys. Guys, morning. Ana ba? Dili mo lang tag camera guys. Di na siya mulang tag camera. Na may usay mulang to siya to na may marites oh. Dodong dagol nagmarites sayo sa buntag nagmarites na si Dodong dagol. Sana dong imong gilantaw dong. Marites guys. Unsa mo lantaw dong? Marites lagi ka dong. Ha? Kiss mami be. Kiss ayun. Di siya mo kiss kiss. Kiss be. Kiss mami ba? Dili mo kiss guys kay nagmarites pa siya guys oh. Marites na mong Dodong agol. Mut kayo mong Dodong ah. Diyan na, diyan mo gilantaw diha, wa may mga iro diha. Nagmarites ang among Dodong dagol. Na, saan mong gilantaw dong? Marites Dodong eh. Mag-inom sa kog min kay bisag malimtan na pod akong men. Magluto pa kog kuan ako ron guys kaning ako ang herbal katong ugat. No.
Kato ang green nga earring si sir. Kuan day mo nagbuhi ato. Wa day nagibaligya tong isuon anak. Siguro. Guwapo po to no. Mahal nito. Hindi buhay. Ang amahan di ito. Ano iya magikuan mga kakwarta man siya ato. Yan, kapuyan siya. Ako yun sa naman po nagidulaan nila may kuan na sa ko daw may Kapuyan siya. May siglo. Siya, beres na daw siya yung balay. Di ba na siya pag umangkot? Trabaho naman daw. Ito yung best nila. Oo. Baka magpagaya. Manila ka pa. Wala ko layo na. Yan. Imangita siya ka nang kuan makauban na ko niya bangko. Hugas sa plato guys. Kani dali na ang ibutang. Pero ha? Isa? Te? Kuwan pa siya. Kasi siya, sarang di ba? Te, randi. Accountant ko sa kuwan. Sisibaan kayo. Accountant ka. Katong, Laki mo ko ba? ay katong upaw, katong bayot. Hindi ko siya. Abi na kukuan ko siya. Kayang lihok ng god. Wala to si kuya, kuan. Nato. Paya mo ka na, maod na. Ang ka nalingan. Uy, kuan, may na lang to sayang. Na, bilhin daw. Ang ko nung texting. Na, wag ko number mo. Siya ina sila yung Anak siya? Kuan na, kay may na lang to. Sige ko, para makargas mo sa kinan. Sige na. Berlis na kumuli. Semua. Dito siya rin kuan di ay. Kuya, Talagang pulan na siya. napulan din na sila. Oo. Tagapagadian ra dito siya. Balik sa kuan man sa Napolyo sa San Miguel nag-abang sa dito. Margos, nag-abang sa Margos. Oh ba? Hindi ka kay kuan dito ka nang pareha nag-brand. Pareha ba di mo tiil? Mo gamay mo sa tiil guro. Kadi mo para kataas. Sayang ikitong kang sa kuan oh. Wala ni mo gisuot. Patahi unta to. Kuan na ito branded dito. Oh, patahi ra to siya. Naglaba tag trapo guys, sa continue tag panglaba. Hindi to ba itong i-offer nilang kuan may no galing lang kay walay travel no. Saan? Itong i-offer nilang kuan. Lagi? Nya dili pud kuan relax ang ilahang kuan. Build mo ko i-assign. Wala kay kuan ana. Trabaho jud ka ana bisag Sunday ug kuan. Aragas ang mga trapot ng gipanglabahan guys. Gipangbrasa na ako guys. Nangagisi na.
Kay balong ginsay gagisi ani guys ako mga dugi. So man di ay. Mga trapo na to. Una sila tigisi guys. Mangita na po kog laing trapo ani sa kuan, lamisa kay na hapit na po ni na. Hapit na po ni na. Retired ni isa ka trapo. Hapit na na kuan ang trapo isa po kanina nga. Los. Magpalit ako isa ka spray guys. Ay oh, di na po siya mo kuan, naguba gid siya guys oh. Di na siya mo spray, magpalit na po ko. Ano maglagot ko ano kay kay madaot. Ay patong usa ka spray kay dugay kay nadaot. Tasakuan na siya sa pagkuhan mo, pag bislit mo. Nahulog ang guni kasi kuan sibot sing kalit og tagbo na ko ba di nahulog. Abi na ko di ara maunsa kay nagamit pa man to pagkadugayan di naman hinon mo spray. Napatay wala ni tanganan ako lang sa kulog kay so ako ang kuan. Diya lang sa anak kay mong gilaban ang trapo. Ay kalimot pag ampo. Ayaw jud kalimot anang ampo. May na pag paistorya na ko may. Wala man. Ino. Ang ampo na kamay di na ka magpaistorya na ko. Kita ng ampo di na siya pwede kalimtan. Ginahanglan din nga ikaw mismo mo kuan. Bitaw na ko ng asin diri di kay. Nasa naman nakuan sa tuyo. Bakit? Kain ka? Ano na lang ang sabaw. Dali Rosel ah. Sabaw og isda. Ano po ni si Mickey oh, sinamok na po oh. Ganyan. Dari ah. Ayaw ito. Rosel ah. Sige naman sa first line. Wala pa yung kainom. Tanawa, tumban. Di lagi magsunod ba para di matumban. Ay, hindi sa sinil. Dari lang na yung anak. Kaya may pis raman na. Dari rin na mauga. Dara, Mike. Mura bang idarit kung tulad ang butiki gabi eh. Oh, luwi kaayo. Ang ikong nila nabili nagkisi-kisi. Bina ko kung sa iyang gikuan. Ang pagkaon ni Pring, dili man di ay. Ato na ka? Ato na si banana guys. Magkuan na lang punta og pupo dito guys. Unya na lang na ang atong pupo nila sa mga dogi. Agoy, ginawa ko kung ano ni kuan dire. Ano lang niya gibutang sa rate ba. Nagyaw-yaw guys, nagyaw-yaw. Sagpaon ako ni guys, nagyaw-yaw ko. Ito si George, si Bots. Bye, Amping. Ang pupo. Stop, ay di man ta makata. Nabiyaan ang kamera guys, mamanta dito guys, mamanwas ta sa mga ihi guys, kaya na mga ihi. Kanin itong gamiton.
Awara bin siya kaki-ispi guys oh. Kung siya kung anong gamitong tubig mo po yung imnan ingon na siya kaki-ispi guys. Tulang guba ni si Butso makadugay-dugay sa tong trabaho. Mo po yang giimnan kay balo siya ako nga nang guruyon. Yawa be. Amok mo kay ka oy. Unsay guruyon na to mo po imnon. Katok ba? Ano to ning tae niya dito kay ilabay na to ni kay para di way langaw. Tubig to. Guys. Awa. Hawa dong, hawa. Manatag pa manawas guys. Musulod na tag action po ang balde guys din. Musulod ko balik dito kay magpakaon ta sa atong mga dogi. Sayo na ako sila pakanon. Para sayo ko makapahuway. Hila kayo musulod. Labot ko ng George guys ay. Musulod dito siya musulod. Mahong. Ilisan na to ng tubig kay katong sa tiris ilisan po to nato dito niya kay gahapon init man so ilisan na po to nato. Wala na yung malunggay si Bana, magkuha na po ko og malunggay unya ni Banana para makainom na po siya malunggay. Ako na lang ang kasagdaan ng malunggay di ang motubo guys kay wala man siya ning tunong sa portahan, naraman siya sa kilid. So ako na siyang kuanon patason para diha na lang ko manguan og kalamunggay. Mangibot ba kay kinahanglan gid pud nga naami malunggay guys kay akong mama kinahanglan og lawas sa kalamunggay man. Muna nga ako na lang nang ibuhi na among malunggay diha oy. Motubo man gid siya guys, sa gigabas na nako motubo gihapon. Samantala ang uban matay-matay tinanog kalamunggay niya, ako nga nanay kalamunggay tanog. Ipatay mo. Nandiha ra na siya. Nami na pud ang panahon pero unya ani ron pati na po ni inita. Yung ani dire mo ang weather guys. Mong weather dire sa mo ang kalugaran. Ako aning dat ugan ani bi kay para di na nila makuha ana o. Kay ilang kwaon. Nanindog na tong buhok ug sugod. Pwede ay usa. Ang katong dito sa kilid nga tubig, dili na to siya nato ilisan sa karon kay
Ito, di man to mainitan dito guys. Di man to siya maglumot dito. Maglumot. Kani man diri ang maglumot. Kaya mo man ni mainitan. Kung katong sa tiris mo, ira ito ilisan. Dudong, amay. Kani mo na itong gamiton nga trapo. Uga naman eh. Mo na itong gamiton. Kaya para kanina po ihian ni Rochelle. Hala, ako pa man dito ihalay ang trapo di ay. Nalimtan ako. Ay, Dodong! Ang nilingkuran ni Dodong, guys. Tanawa, guys. Nagabukid, yung nilingkuran. Kiss, mami. Kiss na yun. Kiss, mami. Palangga, mami. Agoy, to arang sa mukan. To arang, sakay ni Ron. Agay, ma-injury lagi ko anin niya, guys. Ma-injury ko anin niya, guys. Munang. Ayaw ba? Agay! Injury dito ko anin niya guys. Kay grabe kay ni siya kakiat guys. Diyasan ako na ibutang eh. No ha. Mana? Ato na ning ibutang diri. Mana ta diri guys, sulod na ta guys. Ay, ginao ko marang ko gatumbahon ay. Sulod na ta. Una-una gid oh. Mabunuan na po kang inday ro mura jud kag. Ay ako sa day iko ng trapo guys. Ako ang ilang managkaon ang bungi. Managkaon na narapon na siyang. To nagungi nagusik-usik na pud siya oh. Ga usik-usik ang bungi. Ga usik-usik na pod. Na, sige, kang braso nga ro sila ron. Ay, no, away ha. No, away. Hawa sabi. Abrihan sa na akong bintana diri. Ay, wala man ni gibrihan ni banana ang bintana diri. Ay, sagpaon din ako ni si banana ba. No, basta siya maulahi og tinto guys. Mo ni mahitabo sa mo ang bed. Parting pagkaklata. Pero buwa na siya trabaho. Yan na siya kinahanglan subuon. Giyok ra na siya. Hindi na tamutang jud sa hinay na nato. Na. Nya ra na ko nakuha ng bed kay napasiwakwak na tulog to raw. Naon sa nako sila diri. Ako sa day ni ikuan ang trapo guys, ihalay. Ay, Diyos ko Lord. Asa na. Magtrapo sa akong lamisa di guys. Ay, di ana. Ganina guys, ako kag trapo dayon yung lamisa kay nadiri nagtambay ako mga miming. Tungo sa na ko trapuhin. Nanapot si Mickey oh. Pero nagkaon na siya pag humana na niya kaon maglingkod na siya des lamisa guys. Hugasan na to yung basong banana kay di ni hugasan. Mo inom ni siya kape hantod niya dili na po na siya. Di na po na niya hugasan. Manguha tag silyo niya dito sa gawas guys kay nanapoy mga hinog.
Wala ra ba ko bra? Yan. Boy, sige away ha. Ay, in Jesus name. Ang sagod ay ni. Ito nang laban ng atong trapo na pod. Atong gas rin, so mana naglimpyo kagabi. Pero karon ako na ng trapo-trapuhan na lang na nako. Kaya ako naman nagisabnan kagabi ang gas rings, guys. Kusa na ikulob guys kay ngano gilaban pa man nato ang trapo nga atong itrapo sa to ang mga plato, itong baso, ba man nauga. Nya dapat mauga na siya. Ang nindot mo na siya nga trapo guys kay kusog siya musuyop og kaning tubig, dali ra pud siya mauga. Pang trapo gyud na siya mga baso, tsara, mga kuan ba utensils o mo gyud na ang mga kuan niya pang trapo. Muna nga. Kuan na kabuok tulo. Ambot asang duha ana aha nabutang ni banana basta kana siya magkuan lagi malimtan ang tanan. Ug siya pa, balag malimtan ang tanan ayaw lang ka giahak. Nga naana dayon para di ta masuko. Ako saning kuanan akong tambal guys, uy. Kay para makainom nako. Ara atong tambal. Nami kay ni siya sa pamati guys, makainom gani. Tambal, ana. Tulo man kakuan. Tulo ka putulon, putlanan. Tulo ka ingon ani. Kanang sa igo, nag-igo gid siya oh. Ay. Igo gid ay ang katong isa guys, tulo siya. Tulo ka putlanan. Andyan. Guys. Diri na punta guys. Sana ra na. Diri ta. Iksa na kong mata. Ako anang gihugasan guys. Ako nang gikis-kisan. Ang saging guys, akong gitaguan guys. Kaya nga na, hinog na si banana. Kusog kaayo mo. Lanlan ani unya. Di man daw ni maayo ning saging nga kardawa sa na mga sakit guys. Para nga diabetic kay. Sa una, dagan kay kong saging diri. Magpalit ko kay kusugin na siya mulanlan og kardaba nga saging. Kay good for the heart. Lagi daw. Na natingala ko kung ba na nagluya. Di ay ning taas ang sugar. Tungod da ito sa kardaba nga saging.
Nya mo na mahadlok na kung magpakaon na niya guys nga hilaw ko na iyang kilawon kay ngano. Akong auntie nabughat gikan gawa sa ospital guys unya. Nagkaon og ginangga nga kuan saging. Nagluya akong auntie ito mo to yang gikamatian. Mo na nga akong gitaguan gabi kay makakita na siya nga hinog iyang kilawon. Nadi taguan. Ara, itong tsambal, ako nang gikis-kisan. Ara, ang isa, limpyo na. Oh. Una, yung color, guys. Kasalamat yun po ko diya sa musilingan, kaya na sila yung lubi. Tanan mo turok sagbot, diris kalibutan, guys, tambal. Katong giingon nila makahilom. Say, makahilom. Dili, oy. Basta sagbot. Kaya ka na mga sagbot, hindi mo nasa Ginoo, ang Ginoo lakuan anak. Basta sagbot, mga tambal na, guys. Ang kuan gani kana ganing Carabao grass ing sila makahilo kada kong tamba sa Carabao grass. Nakahibalo ko guys kay ano na ako libro nga kanang herbal leaves na adto tanan ang mga sa klase nga tambal. Nya ang akong tatay pud mananambal. Unang kahibalo ko. Unsa na po na imong gikaon George? Guys, hapit na ta mahuman sa to ang di manggod makita guys kay kung diri manggod guys o against the light ta try na to nya mahulog pud ni atong cellphone sige ana di ara ang akong gikis-kis guys di ara di ta against the light di against the light di haon ara on yan na rin ako pag kiss-kiss guys kay patunong sa tubig liging ani pag kiss-kiss para limpyo din siya guys. Hoy George! Turun! Muna di ko gana magsusulod ka diri ba? Kasi kung sara na imong pangkuanon diha. Guys. Hapit ata na human dayon. Utangan din ako nito kabaso ron nga tubig. Para karon ako inon og para unyang gabi guys. Naon na to para dili against the light kay pertahan. Mama niyo sa Cubao. Pip pip pip. Yun na guys. Pagyapong darong limpyo kay. Narabay ko andito ika ng manok na wala na siya natunong sa ite pero namang din mga kuan dito good manok nga nya lapok ba mo tarungon ako kuan hugas manak utangan din nato isa ka basong tubig para unya dapat makainom na ta guys kani atong taksan guys. Duha ka basong water. Unya na lang kumugawas guys kay ako pa man ni bantayan nga mo bukal guys. Kay para igo-igo pud makainom ko, yak sulod. Ano da ini? Ay saban na man di ito. Ay, Diyos ko Lord, in Jesus name. Karon guys, mag-prepare ko pagkaon sa mga dogi na guys.
So guys, diri ra gid ta taman guys. Kay taas na gid atong na vlog guys. Na nasa mga 50 kapin siguro. So thank you kaayo sa akong mga solid supporters, sa ako ang mga sa akong mga subscribers. Thank you kaayo sa tanan sa inyo ha guys, og sa inyong pag-support nako, sa walang sawang pag-support. Thank you so much. Og sa inyong pag-like, pag-share og pag-follow sa ako ang mga vlog. Og sa naglanta po sa akong mga vlog guys, thank you so much sa inyong tanan guys. Og amping tang tanan, I love you all. God bless. Bye everyone.